Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Achilles. Lain pa ato Armando. May nagsulti man gud nako nga nagahisgot kuno kaganiha. Nga ikaw o nakita sa duha ka tawo nga nagsakay og auto. Nga mo'y posibleng mitambog anang pating lawas usa ka batang lalaki. Nga gisud ni anang sako. Tinuod na, Kap. Gawas nga nakasaksi gyud ko. Ako pa gyud silang gikaengkwentro. Kun mao na, pwede bang imbitaron ta ka sa barangay hall? Aron mao'y makigsulti sa kapulisan, bahin ining nahitabo karon? Oo, mahimo kayo. Mahimo kayo, Kapitan. Musaksi ko. Ayaw, Armando! Uy, Susan. Ano ni amang ka? Di ka paanging mula ka og layo, uy. Kapitan, siya si Susan ang akong asawa. Ikaw di si Susan, ang apo sa tuhod ni Manoy Amboy? O, Kap. Pasensya na gyud, Kap, nga kalit kong misagbat sa inyong panagsulti ni Armando. Kuan man good. Di ko gusto mo saksi siya sa nahitabo karon. Tungod kay nahimutang na sa kakuyaw ang among kinabuhi ni ini. Nakasabot ko. Pero dili man gud masulbad ang usa ka problema. Ilabi na sa ingon ni inirong hitabuan. Kung ang tanan mutalaw na lang sa pagsulti sa ilang nahibawan. Ustos, Kapitan, Susan. Pero Armando, mamiligro ka. Ug dili lang ka ikaw. Lakip naming imong pamilya. Susan, di isab tingali tapasagdan sa mga otoridad. Dili ba, Kapitan? Mauna, Susan. Pero sige lang. Dili pugson si Armando. Hatagan ko kamo gigayon nga magkasulti og maayo. Ug kun makahukom ka na ug tugutan mo imong bana nga mamahimong saksi, magpaabot mi sa opisina. Nagdugay lagi sila si mama o si papa. Ngit-ngit na ba? Pasigaon ka nila ang mga suga. May kinatuog pa si Dudong. Ako na may sirahan ng mga bintana. La! Kisa mo to? Tao mo to? May kalugdagan sa niyang itambok ko sa bintana. Kinsa ba ka to? O may silingan din sa among duol. Ala, dili ka to kawatan. Kasabot man ko ba? Nanon niya. Susan, di isab ko makatugot nga may daotang mahitabo ninyo. Pero kung dili na ako buhaton ang pagtistigo, maanad sa mga daotang tao. Kung tingali, imo na lang labayan sa ilang mga biktima kining atong dapit. Basta. Ang gusto ko, nga magpakahilom ka na lang, Armando. Ay. Uy, hala, taypa. Nalimot ko sa kabaw. Hay man di ay. Doon na please karsada. Halahos na lang hinuos ba, uy. Doon naman lang. Alay, nanuga na sa kilis. Ay dili, uban nanta ka. Susan baya, oy. Ako na lang, kay ngit-ngit na. Kung nahibaw kong wa pa ka makahikay sa atong panihapon. To na linungag, uy. Og bahin sa sudanon. To pa may mga linata. Kadto na lang una. Sige. Lahos na sa bahay kay balikon ko pa tong kabaw ta. Pa! Ma! Kamu na na? Oo, Achilles. Sige na, Susan. Pag-amping baya ha. Ay, naunsa ka ba, oy? Way daotang mahitabo na ako. Nalimot sinong kos flashlight da. May paggipadagan to nako kaganiha sa kilis aton flashlight da. Uy. Asa naman kabaw? Adios. Di mahimong masayop ko.
dinhito nako kaganiha gitugway. Time pa. Time pa siya. Murag taan pa ko. Auto karang nagdagtom sa unahan. Namalik sila. Abdiyan ko lang dana sa dinas, ma. Aron nagabuti papa. Mga din daw. Paghinay ha. Masamad niya ka diha. Dili may. Kamong kumugamit ning abrilata. Kinsa man ang nanuktok? Basta gani mong amahan. Paspasa gud. Kusuga gud. Susan, abli pultahan. Si Papa yun. Pa, Nga ba, Armando? Basta, mamaong na tas tanang suga. Tali. pa. Armando, nga ba, uy? Unsa pa nahitabo, ha? Ako na napaong pa. Ipaningot ka magmaayo. Ay na yung taon ng atong mga tingog. Kaya nga naman di pa. Nga ba ni, uy? Wa ko makasabot. Nga naman, ha? Susan, may nagsunod na ako. Tuan na lagi. Pa, kinsa man nagsunod mo. Nganong gisunod man ka? Shhh, di sila masulti. Maniin una ta sa atong palibot. Gusto, ang pistola. May pistola di ka pa. Shhh, ayaw na pagsaba. Ay, pagsaba. Si Dudong mihilak na hinuon. Ay, luma, Susan. Oh, kadiyot. Dong nak. Hilom na, ha? Yan ang mahilo. Uy, nanabitaw. Ansa man pa. Ansa ron. Ang mga laya manong mga sanga o mga sagbot, Armando. Ingon og sakit pang kuroy. Magawas ko. Ang tanawon. Achilles! Achilles, ayaw paggawas. Di na ni mahimo, Susan. Mugawas ko. O tadong kong pistola. Oh, Armando. May dua ka tao. Ilang kita po ka mga sagbot sa kilid sa Mumbai. Ay, may migunit ako. Hilom. Balik, Sun. Balik. Pa, tanawa. Ang sama na ilang gibobo sa nagtapo ka mga sagbot. Nanimaw kasolina. Ha? Apatag ka na, Kilis! Palayo! Ayaw kayo itong punbang. Tagal, palayo! Hala! May sinaw pa mga sagbot pa! Susan! Pa! Nasunog ka itong bahay pa! Nasunog pa! Kurusay mo kang galingon! Pas-pas dia kailangan makabot na ito sa itong giparkingan sa itong auto. Magdala! Sa bagay. Sabay kadlukan niyo ba? Isabay mo gugod na to. Kato na nga paing na. Nilampos ta! Wanay mo sumbong sa mga otoridad! Yes! Wala ko siga na kita. Naugdaw na mabay. Sila kasi mama o si papa. Si Dudong nga gumangod. Asa mo ka sila ron? Pa! Ma! Ay, kanit nga may migunit sa kumbugtol. Kinsa ka? Ayaw pagsaba. Ma! Pa! Ay, mangko. Ayaw kita ka na. Tiguang. Ang bugot ug buhok. Basang niya sa yuta. Andamon kong imong pamahaw. Ay, pagdawal. Kikinsa man ka. Nga naabot man ko din eh. Unsa man yung napita? Nagsunod-sunod man ang imong mga pangutana.
Ikaw ba nagdana ko din eh? Ako. Ikaw tumigo rin ako gabi eh. Ako. Kanya man ka. Ibalik ko sa mo. Pangitaan ko sa si mama o si papa. O nga akong mangod nga. Bagong na tao. Tingnan ipagitaan ako nila. Pasaylo ako. Nga dili ko ikaw tugutan nga mobalik ditong lapita. Nining panahon na Achilles. Nagkailakas ko nga na. Oh, Unsa? Pero, Achilles, imo kong kabanay. o ako magkasabot. Upalo ko sa mo. Upalo ko sa mo. Oy, asa ka? Balik diri Achilles! Balik! Niyaday ko sa lasang. Niya ko sa lasang. Asan man napita nga mo? Wala ko makadumdum sa mo. Aray! Aray! Kasakit sa akong tiil. Napandol ko ng gamot sa akong kahoy. Hala! Bitin! Dagong bitin! Dolasan ako! Tabang! Tabang! Ayaw siya pa si Pani! Ate ko, niya siya. May... ang bitin. Nagpalayo na ako ang bitin. Kamong niya dinhi nga mga malang nga mga mananap, manduan ko kamo. Sa dili pagpanghilabot dili mata. Tungod kay kadugo ko siya. Noy, dagang salamat. Lolo, tahuron mo ako, Lolo. Tungod kay apo ko ang imong inahan nga si Susan. Ha? Nakasabot ko sa imong gibati. Dili sayon daw aton ang nahitabo. Pero sultihan ko ikaw, Achilles. Dili tungod kay wa ka na'y mga kinikanan. Magpakawa ka na lang usab sa paglaom. Napilpas na si mama o si papa sa pagkasunog sa Mumbai. Hasta nga kumangod. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!